Hello mga gandararat. Manihapon tanin niyo. Kabalo pa bang gaga oatmeal ko, tapos sige ra jud kong imagine nga naa jud may bagoong sa balay, na may bagoong sa balay. Gigutom ko. So nang nagluto ko og okra. Tapos bagoong og kaning asa ni ginamas naman. Kining kamatis og sibulyon. Ako siyang ginalain, wala na ako siya giipon diri kay dili ko ganahan maglubog siya diha. So naon na ta. Ano nila magampo sa damo sa makaon. Pag-ampo, amahan na mo walay labot inahan kay nagtungit pa man. Ginoo, salamat sa grasya nga imong gihatag. Before ko gahukad, nag-ampo na ko ana, pero sa parang huna-huna, syempre ang Ginoo makadungog siya.